Pulis sa Dakbayan sa Subo, gikatahapan nga nalambigit sa operasyon sa drug den sa Bukirang Barangay. Halin sa yuta sa SRP, mo ang gisaligan sa City Hall aron makabot ang kapin 10 bilyones na budget. Nagkadamay na lang ang mga backweight sa mga evacuation centers. Matun sa DSWD, wa na kinahanglan ang tent city. 2009 CNN Hero of the Year, mudala sa iyang mobile classrooms ngadto sa mga estudyante sa amihan ng Pine sa Sugbo, kansal mga classrooms naguba sa Baguio. Graduate sa University of San Jose Recoletos, nakasulod sa top 10 sa board exam sa Civil Engineering. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit, kamabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga kapatid, usa ka binilanggo gikan sa Tacloban City, voluntaryong mitahan sa iyang kagalingon sa buhatan sa National Bureau of Investigation, Region 7. Nipuga kini gumikan sa kagutom ug miuban sa mga bakwit padung dinhi sa Sugbo. Karon gusto nang mobalik sa bilangguan. O mga adlaw, ipakita sa kapulisan ang mga hulagway sa uban pang mga piniriso nga nakagawa sa prisuhan sa Tacloban City. Juliet Hainar, Sugin Living. Usa ka lalaki gikan sa Tacloban City Jail misurrender sa NBI ni adtong Lunes. Si Anthony Arillas, 30 anyos, 7 na katuig nga napiso, samtang padayon pa ang trial sa iyang kasong murder. Mato ni Supervising Agent Greg Algoso Jr., gawas nga naguba ang City Jail ni Ikya si Arcillas tungod sa kagutom, hinungdan nga niuban kini sa mga bakwit sa kaysa si 130. Mularga ugma si Algoso kauban ang bilanggo ngadto sa Tacloban aron isurrender kini. Andab sa nga mudawat ang NBI 7 ug lain pang mga nakaiskiyas nga piniriso. Actually, wa ba sila ingon nga intensyon din nga mo iskapo. Nawas out man ang jail, nawas lang makaon. So nangyari sila guwing makaon, to nakasakay sila surrender, pinabot sila dali. Anybody nga willing mo surrender, welcome na mo. Samtang himakak sa hepe sa Regional Intelligence Division nga adunay mga nangabot sa Sugbo nga mga iskapo gikan sa Tacloban luwan sa sakayan. Lakip nga gibantayan sa kapulisan ang mga coastal areas aron sa pagsuta sa maong taho. Daan og inspection, I directed personally ang hepe sa intelligence office sa probinsya to personally look into this matter. Na according to him, I'm waiting for his official report. But initially, he called me up na these incidents are not true. Nasusi na usab sa kapulisan ang mga evacuation centers ug walay nasagol niini nga mga iskapo gikan sa Tacloban. Ugmang adlaw, i-display sa kapulisan ang mga hulagway sa mga bilanggo nga nakagawa sa Tacloban City Jail. Julie Tenar, News 5. Ani ay mayong balita sa mga tag-iya sa libuan ka mga panimay sa probinsya sa Leyte ug Samar nga nangagusbat tungod sa bagyong Yolanda. Aging pagtubag sa dakong panginahanglan alang sa kapasilungan sa mga biktima, laing usa ka libo ka mga family tents ang gihatag sa Australian government. Ryan Sorote, Sugin Limi. Si Australian Ambassador Bill Twillo mismo ang niton over sa mga tents sa Department of Social Welfare and Development kagabi. Gawas ining usa ka libo ka mga tents, doon na pa'y moabot nga 500 ka buok sa sunod nga mga adlaw. Kabahin kini sa 30 million Australian dollars nga tabang sa nasod nga Australia. Nothing will restore life, and the lives that are lost about which we all grieve, we can't bring them back. But what we can try to do is to make life as decent as possible for people as they get back on their feet. Ipada sa Eastern Visayas ang kadaghanan ini mga family tents ug magbilit sab alang sa mga biktima sa Northern Cebu. So since they are still coming, may additional tents from the Australian government. So although they wanted to have the plan already, distribution plan, so mag-allocate yung may for North Cebu and the rest dito sa Region 8. Yes, a portion of it will be given to Northern Cebu, but substantially for Ormoc.
usa sab ka barko sa Australian Defence Force ang bidunggo sa Ormoc City Bay diin sakay ang mga sundalong engineers. Ilang misyon mao pagtabang sa pag-ayos sa mga nagubang government offices sa Leyte. We have people here at the moment to try to make sure that they are making a difference which is sustainable going out into the medium to longer term. Ryan Sorote, News 5. Nagkagamay na lang ang mga bakwit nga naa sa evacuation center sa mga siyudad sa Lapu-Lapu ug sa Cebu City. Sugyot sa Department of Social Welfare and Development, di na lang magbuhat og tent city. Jinky Baguio, Suginlimi. Nagkagamay na ang ihap sa mga pamilya nga naa nagpasilong sud sa mga evacuation centers dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu. Matod sa DSWD Regional Office nga adunay mga evacuation centers nga gitakda na nilang sirhan karong semana gumikan kay daghang mga bakwit ang midesisyon nga mopauli na lang sa Tacloban samtang dunay gustong moipon na lang sa ilang mga paryente. Ang manguli nga pwede mapasakay nato sa mga libre nga sakay kung sa C-130 or naay barko, so pwede sila i-facilitate. O katong mga NGOs po nga mutabang, so sila pwede mutabang. Katong yung wala na gyud nga ang kuan nga tabangan po sa DSWD. Apan bisan pa man og nagkagamay ng ihap sa nahabilin nga bakwit, padayon lang gihapon ng ubang organisasyon sama sa Go Family Foundation sa paghatag og hinabang ngadto sa mga refugees. Usang evacuation center sa Barangay Cogon Ramos nga nakapahimulos niini, lakip na ang PWD nga si Ruel. Because of the typhoon, they need help, so we help also. We help him, they are happy. Salamat gyapon na iyo nga madamo. Matod sa DSWD nga di pa sa mamahimong usahon na lang ang evacuation center kay posibleng makuhaan o madugangan pa ang ihap sa mga bakwit sa mosunod nga mga adlaw. Gani alang sa DSWD nga dili na kinahanglan pa nga magtukod og tent city apan anaa ra gihapon ang desisyon sa lokal nga kagamhanan. Jinky Baguio, News 5. Magamit na sa mga bakwit ang tent city sa SRP sunod semana. Nangabot na ang mga tent sa Red Cross nga gikan sa Germany ug gikatakda nga mamuntar sugod karong Lunes. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagabot na sa South Road Properties ang 150 ka mga tents sa Philippine Red Cross alang sa mga evacuees gikan sa laligan sa Leyte. Gikan sa nasod nga Germany ang mga tents nga nagkantidad og 15 hangtod 20,000 pesos ang matag usa. Ipangmuntar unya kini dinhi sa usa ka ektarya nga City Hall block nga temporaryong gipagamit sa pangagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Kumpleto unya kini og mga facilities sama sa kuryente, tubig, labhanan, kaliguan ug activity area. Plano usab nga magbutang og livelihood training center sa lugar. After ma-set na lang yung mga facilities, after pagsige na sa that's probably by Monday, mo start na nag-set up ang tent. So in the second half of next week, this should be ready for occupancy already. Gisiguro sa nagtrabaho sa maong lugar nga di malunupan ang lugar panahon sa ting-uwan. Target nila nga magamit sa mga evacuees ang lugar Sabado sunod semana. Tawagon niya ang lugar nga Family Rebuilding Center, inay nga tawagon kini og tent city or evacuation center. Red Cross is here providing a temporary shelter for them na sila may istihan sa time nga makaano sila nga dili pa sila anayan ng mobalik area. We want to make this center Manggot an active center na nang dili lang dwelling but also preparing the victims or mga evacuees na to in preparation sa pagbalik nila sa Tacloban. Ryan Sorote, News 5. Mayor Michael Rama mangita og paagi nga mawagtang ang baho sa Inayawan dump site nga maabot sa tent city din ipahimutang ang evacuation center sa Red Cross. Matod sa mayor, mapahimuslan gihapon ang tent city bisan og wa na mga bakwit kay magapit gihapon kini sa mga dagkong kalihukan sa Sugbo. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Mapahimuslan ra gihapon sa syudad sa Sugbo ang tent city kung wala na ang mga bakwit. Matod pa ni Mayor Michael Rama, adunay kalihukan ang dakbayan sama sa Sinulog, Eucharistic Congress ug uban pa. Dugang pa sa mayor nga sama sila sa maibtan og tunog kung ugaling wala na evacuees nga mopuyo sa tent city. Hence, if that is their call, then we are ready, and that has been continuously being attended. Now, if there's no more need,
that will be also a relief for all of us. Because we will also be continuously thinking, na sila diha, and therefore, di man na mahimong na sila diha, nakalimtan na ito na sila. So, if wala na kinahanglan, praise the Lord, hallelujah. Magkigtagbo usab ang mayor uban sa Red Cross aron hisgutan ang sitwasyon sa kabaho sa nahimutangan sa Tent City. Ilang pangitaan og paagi kung unsay buhaton aron mawala ang baho sa mga dapit. Ang baho, kanang baho, mawagtang man na kay mamadong direksyon. Kaon lang ang baho, di ba ni baho? Usa sa mga doktor sa Tinago Evacuation Center nga nagdumili sa pag-atubang sa kamera mipadayag nga mga airborne viral ug bacterial diseases ang makuha sa usa ka tawo nga makahanggab og baho gikan sa dump site. Leslie Caminado Vistillo, News 5.